Kumusta og maayong gabi? Niya nasab kita mga higala aron sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. Dili pa ta karon mga higala mo padulong sa pagpahulay ining orasa sa kagabi unsa man tang orasa ron. Hapit naman di pud ta magkuan. Alas 9 naman di ta kapin, alas 9:32, no? Mga higala sa dili pa ta moadto sa ato ang pagpahulay ini nga takna sa kagabion ato unang pamalandungan mga higala ang Ginoo, no? Malandong sa ta sa Ginoo. Kumusta og maayong gabi sa tanan nga mahimo nga sudong og makapamati nato nining ato karong live dinhi sa Facebook, no? Now di ta maglangan kay nag-anam na gyud mga higala og lawom ang kagabion. Atong mabasa mga higala dinhi sa Roma, dito karon sa kasulatan sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod tag 2. Matod pa sa atong mabasa dinhi, busa ako naghangyo kaninyo mga igsoon pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga kamo magatugyan sa inyong mga lawas nga usa ka buhi nga sakripisyo balaan makapahamuot sa Dios nga mao ang inyong makatarunganon nga pagpangalagad. Og ayaw pagpahiuyo niining kalibutana apan pagpausab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong mga hunahuna aron inyong masuta unsa ang maayo og makapahamuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Ampo na ta, amahan mo ang langit nun. Salamat sa imong balaang mga pulong o Dios. Ikaw magapadayon sa panalangin sa among tagsatag sa kahuna-huna nga among mahibaw-an ang imong hingpit nga kabubuton. Labi na niining talitapos nga mga kapanahunan itugot nga ang imong pulong masabtan pag-ayo sa matag usa nga makadungog niini. Og ablihi Ginoo ang amo ang mga hunahuna og salabutan nga sabtan namo Ginoo ang amo ang hingpit nga partisipasyon diha Ginoong Dios sa usa ka langitnon nimong pagtawag namo. Salamat kanimo Dios nga among maluluwas ang tanang dungog himaya among ibauli diha kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay mga higala, ato karon nga pagapamalandungan ang may kalabutan mga higala sa gitawag og makatarunganon nga pagpangalagad. Now sa unang ubang mga bersyon mga higala ang gigamit dinhi pagsimba. Pero ang kuan mga igsoon sa King James Version gitawag dito reasonable service sa English. So sa Bisaya mo na gitawag og makatarunganon nga pagpangalagad. Now karon nga higayon na mga higala sa atong panahon karon, gikinahanglan nga ato mga higalang palihokon ang atong tagsa-tagsa ka mga salabutan kay nasayod ta mga higala nga naa na kita karon sa naghinapos nga mga kapanahunan nining kalibutan nga atong gipuy-an. Ug mao ni ang mga tilimadon mga higala nga si Ginoong Hesukristo hapit na gyud siya mobalik. Kaning mga kasamok ug kaguliyang manggod mga higala karong nahitabo sa ato ang kalibutan, kabantay mo mga higala nga ang Israel mga higala o ang mga silingang kanasuran ani niya hangtod sa pagkakaroon wa pa gina sila mahusay na may mga pistok-pistok pero di gina tinuod mga higala kay daan na gisultis Biblia. Naa diha ang gitawag og mga malinglahong lakang. Unya hinumduman na to hapit na magduha ka tuig mga higala ang gubat sa Ukraine ug sa Russia. Unya kuan pod mga higala pilpod diha ang dumot mga higala gyud sa kining United States ug sa Iran. Unya kumo kay aliado man mga higala sa kaning sa Israel gyud ang kuan ang
USA ang Amerika. Muna nga kun imong lang taon manghigala karon murag um, naghinangat manghigala ang kining gitawag og dili tiaw nga kasamok. Oh, unya ang karon manghigala atong miaging simana no kadung man ko ana walang jud ko dayon makawali nga ang mga nasod mga higala sa western kaning mga nasod mga higala nga sakop sa nito kibase sa ilang mga intelligent mga higala sila nangandam kay matud pa wala nila dili matagda mga higala sumala sa ilang kwan kung kanus-a mo atake ang Rusya sa mga nasod nga sakop sa nito. O matud pa pud mga igsuon sa kuan nga may dakong posibilidad nga gikan karon mga higala og pila na lang ka no di na to matagna ba mo bitaw na iyon ang Ginoo magbantay ug pag magtukaw kamo kay wala kamo mahibalo kung kanus-a mo abot ang atong Ginoo. Pero kana mga igsuon kuan na dili na ingon nga punto lang sa pagbalik sa Ginoo kun dili nga sa tanang panahon gikinahanglan nga kita mga higala magmaandamon kay tanang mga panghitabo mga igsuon nga tanang mga panghitabo bitaw mga igsuon nga dili bitaw ka nakapangandam mugawas man gyud ka mga igsuon sa imong kahimtang sa pananglitan karon sa matong hitabo nga linog no ug di ta masipyat manghigala sumad gyud karon tong bulana Disyember no nahitabo ang kusog nga linog mo to nasulti bitaw to ni Sir Christopher itong miaging Domingo sa diha nga siya mo iga dala sa Sunday School matud pa niya nga kana bitaw gingon sa Bible bitaw mga isuon nga unsay kapuslanan maangkon nimo tibuok kalibutan pero mawala ang imong kalag kana nga pagkasulti mag-igsoon tinuod kay na nga sa diha mga igsuon nga naay mga panghitabo nga kalit kaayong mga panghitabo sa matong linog sayo na nimo na mga higala nakagawa sa balay mga igsuon ay nakagawa sa balay gani igsuon nga ang uban dito na abti mga igsuon sa CR nakagawa sa mga igsuon sa iyang CR mga igsuon gawa wala magkahuman mga igsuon wagay kapangilo ni gawa sa balay mga higala nga wa gyud madala tinuod gid na kay tinigom nga kwarta na kay daghang kabtangan ang number 1 gyud maigsuong mahitabo imo gyung ang imong madala imo ra gyung kaugalingong kinabuhi tapot lawas gyud ka ato maigsuon daghan kay kag nindot nga biste pero mahitabo to ako lang ato maigsuon nakagawa sa kusbalay maigsuon wa magyud ko wa gyud mga igsuon ko makadala maigsuon og sanina oy mga ilisan wala oy nang gawas mis balay maigsuon nga tapot lawas ra mo na importante mga higala nga mangandam gid ta mangandam sa kanunay no so kaning mga hugon-hugon mga higala sa gubat sa kining ni ang pagsulong sa China diha sa kining ni ang Taiwan no ingan ana unya kita mga higala og nakabantay mo gipustingan kay ta karon pila man ni kabase sa USA mga igsoon sa Amerika nga naa sa ato na ay diha sa Cagayan as Lumbia na ay diha duha mga igsoon kabase militar sa kuan mga igsoon diha sa si tawag ani sa Palawan na apo diri sa kini sa airbase og basta kay mga higala tong nakita diri nga mga preparation kini mga higala sa mga panghitabo nga wala nato gipangandoy ug tan-awa ra gud unsay nahitabo sa atong nasod karon ang pinaka kuan karon mga higala gihatagan og taas nga pagtagad mao gyud ni mga higalang isyu may kalabutan sa politika so mga tao karon mga higala usay di na makapanglantaw sa mga espirituhanong butang usay ang uban mga higala nataptapan sa mga isyu nga way pulos bisan mga Kristohanon bisan gani kita mga igsoon murag napunting ang atong panghuna-huna mahitungod mag-igsoon sa politika nung nagakahitabo sa atong nasod sa atong hunahuna si Sara i-impeach si Sara mag-igsoon si Vice President Sara kining ni ang kuan gibutangan og daghan nga gipailan og daghan mga igsoon nga sumbong na nagkaroon sa kining ni ang DOJ no
ang Kongreso gasigilang og balik-balik og hearing. Ang Quadcom grabe kay sa tanan niya. Ikaw magtan-aw ka ana. Bisag grade 1 mga higala makasabot gyud nga kanang gibuhat ana diha mga wa gipulos. Halata kayo na. So ang atong nakita diri mga igsuon no, sa ato ang palibot karon, natabunan mga igsuon ang mahinungdanong issues kinabuhi. Unsa man ni? Walain mga igsuon ang mahinungdanong issues kinabuhi karon nato nga mga tao. Mao gyud ang paglantaw maigsuon sa espirituhanon, sa atong espirituhanon nga bahin sa atong pagkatao. Kasi natabunan maigsuon sa mga temporaryong balita. Mulantaw ka sa TV, maminaw ka sa radyo, mutanaw ka sa social media, sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, tanan. Makakuha mga higala sa imong atensyon ngadto sa paglantaw sa mga gitawag maigsoon politikanhon ug unsa pa na diha mga panghitabo sa atong palibot. Mukuha sa imong atensyon nga moabot sa punto nga makalimot ka na nga naay Ginoo mga higala nga gikinahanglan nga i-prioritize nimo sa imong kaisipan. Now, kining tanan nga nagakahitabo mga higala sa ato ang palibot, no? Kini tanan nga nagakahitabo sa gubat sa kini gitawag og mga nasod to nasod nga ana. Gika kuan na mga higala gika takda na o gisulti na sa kasulatan. Kay kini man kung kasamok mga higalang nagakahitabo karon sa bisan asa nga ngilit o sa bisan asa nga bahin sa kalibutan, mao kini mga higala ang mo welcome sa pagtungha mga igsuon sa gitawag mga igsuon og kang Kristo do naman siya John the Baptist, no? Si Antichrist pud mga igsuon, do na pud siya gitawag og kana bang forerunner kasi John the Baptist mga igsuon gitawag og forerunner siya ni Jesus Christ. Si Antichrist pud mga igsuon do na pud siya forerunner, no? Dunay mutungha mga igsuon dinhi sa kalibutan. Kay actually mga igsuon 2009 pa man ni, 2010, 2011 na anay mga kuan mga igsuon gikatakda mga igsuon nga mga meeting mga igsuon sa mga dagko nga mga ugamhanang mga tao sa kalibutan nga ilang iimplementar, ilang ipatuman mga higala ang kanang gitawag og one world government. So naay mga nakoy video gani ana. Ilan nang namitingan mga igsuon mga 2011, 2012. Napagid sila meeting sa 2009. Pero mga igsuon wala pa gyud to na realize katong mga kasabutan ang tanan nga mga religious leader o ang tanan mga igsuon gyud nagahimo na sila og murag proposal para maigsuon sa one world government. O kining mga kasamok og kaguliyang sa nagakalain-lain nga dapit sa atong kalibutan maigsuon og mga kanasuran o di pa lang dugay may aging semana maigsuon ga declare og marsyalo ang South Korea. O guban pa mga igsuon nga mga nasod, mga silingan nato ang Burma. Nag-civil war sad sila siya sa ato pang milabay pang murag mga 2022 man siguro may igsuon ang ilahang kuan 2022 mga igsuon ang ilahang civil war. O daghan pang nagakahitabo sa kalibutan maigsuon nga sa mga nagakalain-lain nga nasod sa kalibutan nga wa ta mahibalo. Usa sa mga bugtong solusyon ini mga igsuon mao ang pagtungha sa forerunner ni Antichrist. Actually dili pa siya si Antichrist pero siya ang mag-una ka Antichrist. Kinsa man ni ang tao mga higala nga matudlo nga magapangulo mga higala sa one world government. Kana siya mag-igsuon. Ang una nang may tabo, one world government. Pero dili pa na gitawag og final implementation. Dili pa na sa final implementation ang one world government.
Hinay-hinay ana maigsuon ang gitawag na dayon og one world religion. Inanay dili na kasahon. Mao na nga duna na gitawag maigsuon sa diha nga one world government na. Dili pa dayon ana mapatuman ang one world religion, pero naa na ang one world currency. So ang sunod nga mahitabo ni ini mga higala, mga igsuon, kanang gisulti sa Mateo kapitulo 25 nga perting linawa, mag-enjoy din ang tao sa kalinaw. Mao na gisulti pod mga igsuon ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa kining ni ang Tesalonica, no? Nga mabasa na to na nga sa diha nga ang mga tao moingon nga kalinaw o kaluwasan unya layos kadaot nya sa kalit mo abot kanila ang kalaglagan. Nganong gitawag man ni kalaglagan mga higala og sila dili makaikyas matud pa sa gisulti sa balaang kasulatan. Gitawag siya kalaglagan mga higala kay mauna ang panahon nga ang tanang Kristohanon pagakuhaon gikan sa kalibutan. Mauna mga isuon. Nya naa na taana karon kaguliyang ni kaguliyang kining kasamok og kaguliyang mao ni mga higala ang welcome sa mag-una kang Antikristo. Dili pa siya mao gyud maigsoon ang ultimate nga Antikristo, pero siya ang murabag si kuan ba John the Baptist ba mag-una mag-andam sa dalan. Now karon maigsoon arita karon sa atuang kuan gibasa. Kato maigsoon nga akong gisaysay karon intro to siya, mao to siya maigsoon ang kanini ang ato ang gihatagan maigsoon og usa ka taytayan para mo padulong ta sa tinuod nga pag-alagad. Sa karon mga igsoon gitawag naman ta karon maigsoon gitawag the time of apostasy. Apostate time ta karon maigsoon. Under man ta sa grace, pero atong nakita ang gitawag mga igsoon og apostate, grabe ang pagtungha sa mga dili tinuod. Muna nga sa itong mabasa, balikan na to itong teksto maigsoon sa Roma Kapitulo 12, versikulo 1 ug 2, nga matod pa diri sa 1, busa ako nagahangyo kaninyo mga igsoon, pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga kamo magatugyan sa inyong mga lawas nga usa ka buhi nga sakripisyo, balaan nga makapahamuot sa Dios nga mao ang inyong makatarunganon nga pagpangalagad. Arita ining mga higala ni gitawag og makatarunganon nga pagpangalagad. Sa uban gitawag og makatarunganon nga pagsimba. Pero sa King James version gibutang gyud didto maigsoon og makatarunganon pagpangalagad kay kanang simba apil na magunas pag-alagad. Now karon arita ning punto maigsoon kaning pulong mga higalang pag-alagad. Ngano man nga unsa may but ipasabot ana niya nga pagkasulti. Mga igsoon but ipasabot ana nga dunay nangalagad nga dili reasonable. Buti pasabot pag ingon gani dili reasonable, walay rason nga dawaton ang maong pag-alagad. Kay kana nga pag-alagad nga igsuon sa pananaw sa Dios wa niya gikinahanglan. Ang gusto sa Dios maigsuon nga moalagad ta niya kanang gitawag og pagpangalagad nga makatarunganon. Now karon ato sa mga igsuon i-pick upon, ato sa mga igsuon nga puniton sa di pa ta mo padayon sa pag hisgot didto ang gisulti ni Kristo diha sa Juan Kapitulo 4 versikulo 23 ug 24. Matod pa niya, apan ang takna nahiabot og karon mauna sa diha nga ang tinuod nga mga magsisimba sa amahan diha sa ang tinuod nga magsisimba musimba sa amahan diha sa espiritu ug diha sa kamatuoran. Kay ang amahan nagapangita sa mga ingon ni ana nga pagsimba. So kung iyon nagsimba magisuon kanang simba apil sa pagpangalagad. Sa atong ibasa makatarunganon nga pagpangalagad. Ngano man nga gitawag misig makatarunganon nga pagpangalagad. Kay ingon diri maigsuon matuod nga pagpangalagad o matuod nga pagsimba. Nya ingon sa diri kini sila mao ang unsa kuno gikinahanglan. Ang amahan ingon diri ang espiritu, ang amahan espiritu ug diha sa kini sa balik ko na to ha. Apan ang takna nagaabot og karon mauna sa diha nga ang tinuod nga magsisimba, musimba sa amahan
diha sa espiritu ug diha sa kamatuoran. Yun sa diri kay ang amahan nagapangita sa mga ingon ana. So buti pasabot mo igsoon, importante sa Ginoo, baliktad to sa tong gibasa sa Roma, kanang gitawag og makatarunganon nga pag pangalagad maigsoon. Klaroho nato na importante kay na gikinahanglan kayo na sa Dios. Karon kanus aman ang usa ka tawo mahimo nga makapangalagad sa Dios, nga mahimo mga igsuon nga bililhon, kana bang bililhon kanang reasonable nga pag-alagad. Giklaro maigsoon sa bersikulo 2 Roma 12:2, yung sa og ayaw pagpahiuyon ni ining kalibutana. Sa ato pa maigsuon, mahimo lang taon karon maigsuon ang kalibutan, naay daghang mga butang sa kalibutan nga kanhi ato gi kuan maigsoon ato sad nga gihangop kay mao diha magitagikan nga gusto gid sa Dios maigsoon nga atong biyaan, atong talikdan. Kaya ngayon siya ayaw kamo pagpahiuyon sa kalibutan apan pagpausab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna. So buti pasabot dunay gusto sa Dios nga mga bag-ong butang nga mao'y atong ipahiluna sa atong mga hunahuna, sa atong salabutan, sa atong pagbati, sa atong kasing-kasing. Gusto sa Dios og mga bag-ong butang. Na magisgot kita karon mga igsuon og kining gitawag mga igsuon og mga bag-ong butang aron mahimo nga reasonable ang imong pag-alagad. Now kadaghan nato gibalik-balik mga igsuon nga human nga atong nadawat si Ginoong Hesukristo nga atong manuluwas og Ginoo, gikinahanglan nga kita magkinabuhi kita mga igsuon nga matarong. Atong tan-awon mga igsuon ang usa ka butang nga makapahimo maigsoon nga nato nga manggialamon unsaon man nato pud paggamit ang kanang gitawag maigsoon og pagkamatarong. Kay usay gani maigsoon kung hisgot bitaw ta ining pagkamatarong, ang uban may manamihid sila. May basta gitawag kung ikaw kuno maghisgot ka ining mahitungod aning pagkamatarong, mura pa kag wa maluwas. Usay mga ison pasanginlan pa kang gitawag nga self-righteousness. Kung ikaw nakadawat sa Ginoo niya magsige kag wali ana pagkamatarong, makonsider na mga galang nga naa ka sa sitwasyon sa gitawag og self-righteousness. Kay kanunay nimo giwali kanang gitawag og pagpaningkamot. Abi niyo magigsoon kani yung pagkinabos pagkamatarong, di ra maguna pwede magigsoon nga dag-on nimo pulong. Tinuod man na gyud mang isuon nga kita gimatarong ta sa Dios. Ngano mang gimatarong mata kay di magudta matarong, buti pasabot nga gitawag kitag matarong, pero kanang pagkamatarong nga dili na ato ang pagkamatarong, gisulob lang na sa Dios nato. Mabasa man nimo mga higala diya sa Roma kapitulo 3 bersikulo 24. 23 kay ang tanan nakasala ug nakabsan si himaya sa Dios pagkuan apan kita gipakamatarong. Kanang pulong gipakamatarong, buti pasabot gitawag kag matarong pero dili na imong pagkamatarong sa Dios, gimatarong ka sa Dios. Mo na nga sa diha nga ikaw gimatarong sa Dios, di ra kay kutob ka diha. May man nang uban nga di naman importante pa nga. Ang importante nga itong dawaton si Kristo Jesus, din sa diyang gidawat na to si Kristo Jesus, mualagad ta. Wala sila kasabot mga igsuon nga, pag ingon ganig mo alagad ka, mahimong reasonable ang imong pag-alagad, kay ang imong pag-alagad maigsuon gani nga, wala nimo gikinabuhi ang pagamatarong sa Dios, dili na reasonable nga pag-alagad. Kay kini maigsuon nga pagtalikod o pagbiya sa tanang mga butang, mga pamatasan maigsoon sama pananglitan sa imuha sa kinaiya sa tao nga common kay na magigsoon kana bang makigtandi ba ka sa uban ba na kay kasina unya sa diha nga makita nimo nga naiusa nga mi lambo unya ikaw murag naar ka sa sitwasyon nga murag abirid sa ka, di gid ni makita na to maigsoon nga magsulti dayog mga negative nga mga pulong kay naa magigsoon sa sitwasyon nga murag na inferior siya. So unsa may nagpaloy hinungdan na kanang gitawag migsuon og kasina. So sa diyang ang tao migsuon na siya kinaiyas kasina,
Meaning mga igsoon wa pa siya nabag-o. Nya klaro ba na mga higala nga nag-ingon ang balaang kasulatan nga human nga ato gyud mga igsoon nga nadawat si Kristo, ingon pa ang Kolosas 2:6, sanglit gidawat naman ninyo si Hesus Kristo nga Ginoo sa paglakaw kamo diya kaniya. Pag ingon mga higala og maglakaw kamo diya kaniya, gisulti sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5 nga kinahanglan patyo nato ang tanan nato mga pagbati nga kalibutanon ang atong mga kinaiya nga kalibutanon unodnon nato nga kinaiya. Unya karon unsa man ang unodnon nga kinaiya? Gisulti na sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 paingon sa bersikulo 21 naa dito nasulod mga igsoon nga gitawag unodnon og kalibutanon nga pamatasan og kinaiya sa tao. So kung imo nang tanaw dito tanang batasan nato kinaiya nga naa dito dapat mga igsoon kung nakasabot ka sa gitawag og makatarunganong pagsimba imo nang panlibasugan mga higala nga imo na siyang isalikway. Mo nang ingon si Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Kolosas, patyan ninyo ang tanan nga mga pagbati nga iyas kalibutan nga mao kini daotang pakihilawas kay kana maigsuon nga mga pulo nga ba. Pero arita karon diri mga igsuon. Kaning gitawag maigsuon og makatarunganon nga kaning pagpangalagad. Una diri maigsuon makita nimo na diri sa Ecclesiastes mga higala kapitulo 7 Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 16 unsay giingon diri ayaw pag matarong sa hilabihan ni himoa ang imong kaugalingon nga hilabihan ka maalamon ngano gayud nga ikaw magdaot sa imong kaugalingon. Di ba sa makaingon tang maigsoon, pastor, di ba nag-ingon ka nga magkinabuhi tang tarong? Niya nag-ingon lagi na imong gibasa, ayaw pag matarong sa hilabihan. Ngano sa to pa pastor dili po di maayo nga magmatarong ta. Tagaan ta kamo gihimplo mahigala. Kaning pagkamatarong ari sa tanang pagkamatarong ayo sa tong pagkamanggialamon ari sa tanang pulong pagkamatarong. Atong tan-awon mga igsuon kinsa may pinakabuutan nga tao sa Biblia nga diin mga igsoon gipasigarbo gani sa Ginoo mga igsoon kaning tawhana sa atubangan sa kaaway nga mao si Satanas. Di ba si Job? Si Job hilabihan mga higala ka matarong kay ang Ginoo naguy nagsulti ana. Ingon ang Ginoo, "Hoy, di sa magagikan ingnan ni sa Satanas, ingon sa Satanas gikan sa pag-adtungan hi og sa pagsakag kanaog." Ingon ni si Ginoo ang Dios nga makagagawom, "Nakita ba nimo ang akong alagad nga si Job? Walay sama ingon kaniya sa yuta. Siya naga matarong og hingpit og nagakahadlok sa Dios." Adi, ang pangutana mga higala, makatupong ka atas pagkamatarong ni Job? Pero ang pangutana nga naman si Job nga nakaligo mas kabahong gikan sa alimpulo padulong sa iyang lapalapa. Nganong gitugutan man sa Dios nga tandugon siya ni Satanas nga unta matarong man si Job. Tungod kay si Job mga igsuon ang iyang pagkabuutan ng hinubra. Tungod sa iyang pagkabuutan may mga tawo mga galang hilabihan kabuutan ug tungod sa iyang pagkamatarong pagkabuutan bisan ultimo niyang anak wa na lang gani niya gibadlong iyang asawa iya nang gipasagdan kanmo na gitawag mahigala og naghinubra nga pagkamatarong nga gitawag bitaw maigsoon og sa iyang pagkamatarong dili sa gusto nga masawayan sa tao ba, dili sa gusto nga mubadlong sa uban. So ang mo ning iyon ri maigsoon si Solomon. Si King Solomon maigsuon ngadto sa iyang sulat sa Ecclesiastes matud pa niya ayaw pagmatarong sa hilabihan. Kay kun ikaw maigsuon kun masubra ra kay na imong pagmatarong mahimo man kang compromiser. Imo mang itulirit tong uban. Bisag kabalo ka nga sayop na pasagdan na nimo kay hadlok kang masawayan. Dili na mao. Mo na mga igsoon sa pagkamatarong gikinahanglang sabtan nato nga ang pagkamatarong ingon sa balang kasulatan ang pagkamatarong mga igsoon mo nang gitawag og pagkahadlok sa Dios. Mo na nga kung duna kay kahadlok sa Dios ingon balang kasulatan ang pagkahadlok sa Dios mao ang pagdumot sa dautan. Sa ato pa tanang dautan maigsoon nga imong nailhan dili nimo na buhaton tungod sa imong kabalaka o kahadlok nga ang Dios masakitan sa dihang buhaton nimo na.
Mo na insakto, mo na ingon pagit sa diri, ayaw pagpagka manggialamon. Oh, ningon diri ingon pa niya pagsulti, ayaw pag matarong sa hilabihan, ni himua ang imong kaugalingon nga hilabihan ka maalamon. Ngano gayud nga ikaw magadaot sa imong kaugalingon, makadaot gyud maigsuon. Kanang nanghinubra. So atong nakita diri maigsuon gikinahanglan nga ang atong ang atong pagkamatarong maigsuon dili ta mokawas unsay gisulti sa Biblia. May mga tao maigsuon nga hadlok lagi sila, nagkinabuhi silang tarong, murabag mga politiko pud ba? Na may mga tao nga ana gyud. Hadlok ug masawayan sa tao. Dili mo andam mga igsuon nga kana bang dili nila mga igsuon, di sila mosugot bang nga masawayan sila sa tao. Mo ni pagkamatarong nga naghinubra. So ang tao day nga matarong diha sa Ginoo mga igsuon, maglakaw ta sa pagkamatarong aron ang atong pag-alagad sa Ginoo reasonable. Siyempre kanang pag kinabuhi nimo igsuon diha sa pagkamatarong, subay ka sa kabubuton sa Ginoo, imong gisalikway ang tanang mga butang nga imong nahibaw-an nga makapasakit sa kasing-kasing sa Ginoo. Pagpangalagad na mo na nga inigsimba nimo, inigdaig nimo, malipay ang Dios maglantaw. Magunsa man na, sige kagwarawara sa imong kamot, grabe gyud nimo gyud nga balak-balak, awit pagkagtamas ginawa, lukso-lukso pa gani ng uban. Pero pagkahuman mga igsuon, dili mahadlok mga igsuon, manugal. Hipokrito kayo, hypocrite man nga ana, no? Muna nga gusto sa Dios mga igsuon nga ang ato mga igsuon nga pagkamatarong nahiuyon sa mga batakang lagda sa Dios. Napangutana karon diri, pastor, importante ba gid ining maghalagad ta sa Dios nga magbinuutan ta nga kanang ato bang suhitohon ilhon nato ang mga butang nga dili gusto sa Dios. Nya pagkasayod nimo nga kining mga butang nga wala malipay ang Ginoo, imo na nang isalikway. Nya kay kita naadad man ta na bisag sakit sa atong buot. Sakit sa atong buot maison kay kita naanad na magudtaan agod. Pananglitan karon ikaw mabadlungan ka, masawayan ka. Sakit kay nang sawayon ka oy. Pero kung ikaw gisaway tungod kay ang Dios gusto siya nga malipay sa imong kinabuhi, dawata. Dawata ang mga pagsaway o mga pagbadlong. Kay mauna maison ang gikahimutan sa Ginoo. No? Ngano man gyud kay para nga mo lagi na reasonable ang imuhang pag-alagad sa Ginoo. Kay kung nag-alagad ka sa Ginoo nya wala ka kahibalo ug unsay mga butang makapalipay sa Ginoo, grabe pug kahungog nimo ug nga ana. So, gusto sa Dios maigsuon nga maglakaw ta sa pagkamatarong. Ngano man, atong ablihan maigsuon ng Isayas, dito tag Isayas. Ngano man gusto sa Ginoo, mo naman to aron reasonable kay karon arita na pud mga igsuon anang purpose nga kanang katuyuan sa Dios ba. Nganong gusto magid siya nga kanang makaplagan nga nagkinabuhi gyud ka kanunay nga tarong ba ato ta sa Isayas be. Isayas Kapitulo 49. Isayas 49. Unya, versikulo 15. Ingon diri may igsuon sa Isayas Kapitulo 49, versikulo 15. Makahimo ba ang usa ka babae sa pagkalimot sa iyang masuso nga bata nga siya gayod walay kaluoy diha sa lalaking anak sa iyang taguangkan? Oo, sila mahimong makalimot. Apan ako dili makalimot. Gingon diri may igsuon, no? Gigamit diri may igsuon sa Ginoo ang usa ka inahan. Kay kung doon na may mga igsuon pinaka-concern mga igsuon sa anak, kanig yung mama. Kanig yung mama mga igsuon mo ginay grabe gina migsuon, grabe gina sila sa ilang mga anak. Ngano gyud nga ang gugma sa usa ka inahan, grabe gyud nga kana bang dili ba ikatandi maigsuon dako gyud kay sa tanan ang pagmahal og paghigugma sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak. Ang rason maigsuon kay siya maoy nagluwal ana, nagpagawas ana.
gikan na sa iyahang tag-uangkan. Mo na nga ang inahan imposible kalimot sa anak. Pero abi niyo magigsoon, no? Niingon gid ang Ginoo diri, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga, sa iyang bata nga anak nga lalaki? So ang atong tubag adi gid kalimot. Pero ingon ang Ginoo, makahimo sigurong makalimot. Mahimo nga makalimot ang usa ka inahan. Pero ingon siya, pero ako dili gayud. Sa ato pa maigsoon ang Dios, dili siya malimot ug unsay iyang gikasulti ug unsay iyang gikasaad. Dili gid na sa Dios maigsoon mahitabo nga mapakyas. Dili gid masayop ang sulti sa Ginoo. Karon ato ta, unsa may gisulti sa Ginoo mga igsuon? Unsa may gisulti sa Ginoo mga igsuon nga matud pa niya di idribay gid ang Dios kalimot. Atong basahon igsoon dito ta sa Salmo. Dito ta sa Salmo. Sa Salmo kapitulo 30. Okay. Salmo kapitulo 37. Matod pa sa atong mabasa diri mga higala. Ingon pa niya diri, bersikulo Salmo kapitulo 37 bersikulo 25. Ingon pa niya, ako miagi sa pagkabatan-on ug karon tigulang na. Apan ako wala makakita sa matarong nga gisalikway ni sa iyang kaliwat nga nagapakilimos og tinapay. Siya sa kanunay maluluyon og nagapahulam og ang iyang kaliwat gipanalanginan. No, kani nga pulong maigsoon, usa kini sa mga gisaad sa Ginoo ug migawa sa baba sa Dios nga katudi ang mga tawo nga naglakaw sumala sa kabubuton sa Dios. Unsay gisulti niya nga dili niya kalimtan? Ingon pa niya maigsuon nga di siya musugot nga magkamang tas kalisod. Dili siya musugot mga igsuon nga mahimutang makililimos. Ang gusto sa Dios masayod ka nga siya matinud-anon sa tanan niyang gipamulong, basta ikaw mga igsuon usab nagtamod nga matinud-anon sa baruganan og prinsipyo sa Dios diha sa iyang kaugalingong kahamuot. Kana ang purpose ngano nga ang tawo nga nakaangkog kaluwasan maglakaw diha sa pagkamatarong sa Dios. Gisaad na sa Ginoo ug matud pa gani maigsoon ni King David, no? Pinaagi sa baba ni King David. Matud pa sa Ginoo gisulat kini ni Haring David maigsoon sa Salmo kapitulo 34 bersikulo 10. Matud pa niya, ang bata nga leon makulangan og mag-antos sa kagutom, apan sila nga nangita sa Ginoo dili makulangan sa bisan unsa nga maayong butang. Gisayon na nimo na. Sa kaluwasan mga igsuon, way problema kung imong nadawat si Kristo. Kung nadawat nimo si Kristo nga imong manuluwas o Ginoo, sigurado na kita na sa langit. Nganuman gisulti na sa Ginoo. Sa dihang atong gidawat si Kristo nga atong manuluwas o Ginoo, gihatagan ta niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Dili mga igsuon kinsa nga personalidad ang naghatag natong katungod. Ang Dios may igsuon ang naghimo sa langit ug yuta. Sumala sa gisulti mison sa Juan 1:12. Hinuon alang sa kadaghanan ngadto kanila nga midawat kaniya, kanila siya nagahatag og katungod sa pagkahimong anak sa Dios. So kung anak na ka sa Dios mga igsuon, kinsa may manununod sa kabtangan sa Dios? Ang alang ang anak sa yawa, ang manunod iyag yung anak. Ikaw anak kaniya, manununod ka kung gidawat nimo siya. Muna nga atong giwali nga ang importante sa tao may igsuon makadawat siya kang Kristo. Kay maonig mga igsuon ang pinaka-importante gyud kay sa tanang butang sa kinabuhi sa tao dinhi ini kalibutan nga kung sa diin siya makalikay ug makaikyas gid siya sa silot sa sala nga mao ang nagdilaab nga kalayo didto sa Hades, didto sa impierno ug sa linaw nga kalayo. Mura man na. Kaysa diyang gidawat nato si Kristo nga atong manuluwas na himutang anak sa Dios. Unya ang atong tanang mga sala basta gidawat nato siya.
iyang limpyuhan, iyang hinluan na mahinlo, malimpyo atong tanang mga sala. Kay mo na gisulti magison sa Juan 1:29. Ingon si John the Baptist, tanawa ang nating karnero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Si Kristo mao ang magkakuha sa atong sala. Siya mao magison ang maghugas sa atong mga sala. Kanus alang siya makahimo sa paghugas sa imong mga sala. Sa diyang imong nadunggan ang mensahe sa maayong balita. Unya, nadunggan nimo ang insakto nga procedure. Ang uban magud mga igsoon daghan kayo diha karon magwali magison sa telebisyon, daghan gani kay mga membro na sa social media, na sa TikTok, na sa YouTube, na sa Facebook. Pero kung iyong paminawon may igsoon, ilang ipakita ang gyud nindot kay sila muhatag og kinabuhi sa mga bersikulo, muhatag sila mga insight pagdasig sa tao nga moalagad. Pero ang problema may igsoon, paalagaron nimo ang tao og wala maluwas. Kanaya pagpangalagad dili reasonable. Dili na siya matawag og reasonable service. Kung ang tao may igsoon wa maluwas, unsay paagi aron tao maluwas? Mudawat ni Kristo Jesus. Kaysa diha nga mudawat siya kang Kristo Jesus, naa na say relasyon sa Dios, gitawag na siya anak sa Dios, unya ang iyang sala gihugasan na ni Kristo. Dagang mga tao ron, dagan kayong mga tao may igsoon nga maayo kay mubat-bat og bersikulo, pero ang problema wala nila gihatudlo, wala nila may igsoon gipadayag pag-ayo og unsay insaktong aplikasyon. Unsaon nato pag-take ang pagkamanluluwas ni Kristo sa ila lang, dalon sa simbahan, pasayaw-sayawon, palukso-luksohon, pabasa-basahog Biblia, palingkuron, papaminawon sa ilang diskurso, sa ila, mo na nagitog og pag-alagad. Magunsa man na may igsoon nga, naminaw pulong sa Ginoo, pero ang kasing-kasing bakante, kay wala kadawat sa Ginoo. Mangutana mo, asa man mabasa sa Biblia, nga padawaton sa Ginoo, kaklaro kay na may igsoon, oy. Naasa may igsoon sa Kolosas 2:6, sanglit gidawat naman ninyo si Hesukristo nga Ginoo. Sa to padawaton ginato si Hesukristo. Unsay paagi sa pagdawat? Unang Juan 1:9. Ato siya maigsoon nga isugid sa atong baba nga siya mao ang atong Ginoo. Kay katong Juan 1:12 mahimo tong real sa diha nga giablihan na imong baba o gidawat nimo siya pinaagi sa mga pangamuyo. Naa na sa Biblia pagdawat sa ilaw man. I-include na dawat ana ug imong gidawat sa Ginoong Hesukristo, luwas na ka. Pero wala na hatag insakto maigsoon na application kana bang procedure ba? Nahinumdum ko maigsoon dunay usa to ka doon natoy usa ka kuan maigsoon ba kanang pilosopo pud to nga Subano man sa Zamboanga del Sur. Niadto siya sa kuan kining ni ang ning adto siya dito sa kanang clinic man sa mga barangay. Nagpa-check up siya. Ang ngayon sa kuan kaning tambal sa nga, Dok, kay na mapoy doktor dito. Dok, kanang sakit kay kung ulo unsa may tambal, giratagan sa resita, palitan ni dito kuan. Palitan ni dito sa pharmacy. Unya tumara ni siya katulo sa usa ka adlaw kanang wala pa kanang sa to humanaggaon. So ning palit siya migsoon uli siya sa ila. Iya din gianalisar gamit siya ang kaugalingong pamalandong ba. Siya nga nganong ako manin tumaron? Ang kung sakit ulo. Nganong ari man ako tumaron nga ang akong gitumar padulong mastiyan. So ang nitabo migsoon ang iyang gihimo, iyang gihampol ni siyang ulo ang katong tablitas ba. Abot migsoon og ikatulo ka adlaw wa man mauli ang labad siyang ulo ning grabe man noon. Balik siya dito sa kinini ang klinika. Sa dok, wa man ko mauli sa tambal nga imong giresita nako. Ingon ang doktor nga gyo, kapila man nimo tumara? Sa wa na ko tumara. Oy, nganong tumaron man ako dok nga di man ang akong tiyan mo sakit ako mang ulo. Ingon din ang doktor, amo lagi na gidangat lagi nimo. Nga pilosopo man ka. Mga higala dili matabang og pinulosopo nato ning procedure sa Ginoo. Kung unsay gisulti sa Dios dapat himuon nato kay kung di nato nabuhaton, wala man kay mahimo. Wala mahimo ang tao. Oy, kung di nato nabuhaton ang ihang gitudlo nato ang angay buhaton. Unsay atong himuon aron nga di ta maimpirno? Dawaton nato si Kristo nga atong manluluwas og Ginoo.
Kaysa din gidawat nato si Kristo, giklaro magisun sa Roma kapitulo 4 bersikulo 7 8, nahimo kang bulahan isa. Bulahan ang tao kansang kadautan gipasaylo na kansang sala gi kalimtan na sa Dios. Bulahan ang tao kansang kalapasan dili na hinumduman sa Dios. Kano sa ama na manghigala nga kalimtan sa Dios ang tanan natong pagkadili matarong gikan atong pagkatimaan atong buot hangtod sa nga atong nadawat si Kristo. Kano sa ama na? Sa diyang gidawat nato si Kristo, kalimtan niya tanan. Nya magsugod din tagbag-ong sinugdanan. Mo na nga yun ang ikaduhang Korinto 5:17, busa bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo Jesus bag-o nang binuhat, ang daang mga butang nagapanglabay na, tan-awa ang mga bag-ong butang nagapangabot na. Kano sa ama na mahitabo nga mahimo kang bag-o kung nadawat nimo si Kristo? Pero guwa nimo madawat si Kristo, bisan pa na mapuno ng imong ulog bersikulo, wala kay kagahom sa pagtalikod ug unsay imong magikalingawan, kay wala tay gahom nga igo mga igsoon nga ikabatok sa gahom sa demonyo nga nagpuyo sa ato. Mga higala, wala man pud tay oras, taas naman pud ang ato ang na-consume nga mga minuto. Kini inyong higala ug alagad Pastor Eliezer Eramis, magadapit kanunay ninyo sa matag usa nga magasunod sa ato ang mga mensahe dinhi sa social media, dinhi sa atong Facebook account ug ingon sa mga higala sa atong YouTube account, no? Nasa tay YouTube mga higala, i-type lang nimo dito Eliezer Eramis mulutaw na diha, mao na diha magisunahad diha atong mga wali. Sa karon mga higala ato nin tapuson pinagi sa mga pagampo, magampo ta. Amahan mo ang langit nun. Salamat sa imong pulong. Salamat o Dios sa amo ang jutay nga kulo kabildo dinhi Ginoo sa social media ko naglaom nga sa tanang nakadungog ni Ginoo imo lamdagan ilang kasing-kasing. Kaya nasayad kami Ginoo nga naa na kami karon ni ining naghinapos nga kapanahonan. Salamat o Dios, kining tanan na magitugyan gisalig kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Higalawan na tay oras hangtod na sab sa sunod nga panahon. Kini na sab inyong higala ug alagad sa Ginoo Pastor Eliezer Eramis magapanamilit. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan.